May muntag may kasyot. Musta mo diya may kasyot? Magpaagas ko sa akong tubig. Kaya wala na yung tubig. May kakawan rin mga kasyot. Daga ng hinom. Daga ng hinom. Tao. Coba. Hutan. Bulik. Mga manok kasyot. Tulay man yung minuto ka ng sumsum. Sumsum kasyot. Kaisyot. Kasyot. Sunod par yung manok may kaisyot. Parisan lang to ni Green Horse. Dahil yung kuranan luwe kasi yung puli siya. Wala tayo mga. Wali na yung kahoy dito. Wala yung kubit. Meanwhile,
Saan na? Paklaro di oy. Sobo din kayo. Dire balay ko ring kuan. Landong. Ako nagipang ko na po ang mga kaila po dito. Mag-subscribe mo kay Shoot. Sa kayo gikag Cebu atog si Palay. Biglos layo ang biyahe. Dapat sa Kenan wa na. Ako sa una nagkagtuligin mama dito lagi. Sama mas ko. Ari apo to kan subida wala suka na mayo. Tuba pa lang. Ido bang diyan ni mo? Suka. Ala, wa lagi kay masuka dito. Ay naman. Dati si mo lagi sige lang. Di ba ka na siya kanang palanublion nyo? Wala ko ma. Yung isang silojib sa motor. Ang sana mo na bata. Uy, Uy sa butika. Patumara mo naman wadi mo. Dramamen. Mo namin. Plastic Drama rin, min. tambala na. Plastic. Plastic na yun. Laki-laki na. Oo. Ah, pero ka ng plastic. Sugod parang sakay sa sakyanan. Awan, practice na. Pag, practice na karakara. Ma'am na. Doon lagat ko, sukam ko dagat pero karon. Saka asang dagatan. Mag-apil-apil kita. Ako lagi sa ligi sa daanan. Ya kayak melatay-latay man. Bukod itu melatay oy. Kamang tak lubog. Sini guro. Gua pay maklar tong is aku. Akin doon na siguro lagi si katilaw kang duble ada karon si Bre. Metukuang kan itu maugbo kan itu. Oy. Kada kong imbas, sabungi pa imbas. Apa klaro isis? Apa? Balik ka lang, huwag di mga lungis, mga matis. Kalau dong, pa-insure ko dong. Insurance 5 million. Kini mo na tadi ng tagal. Mo awag yun ang pambot mo. Saka man nagbabagay. Ato sa naman lumpos eh. Kamu bay kamot yun. Lalim. Tislaop. Tislaop na eh. Kansin na eh, bisag nato ilaw, sakyan kita ni. Karena istorya to nga. Sakay gyapon sakay diri taga diri ka tubig gyapon. Sakay barko. Na may pare na hingkuan. Tupi ng barko sa sabat mong tanan. Okay, mga cita kay ang barko murag kalunuro na. Ingon na siya. Oh Lord. Sus dia may bungi din sa. Oh Lord. Help us! Ingon ang bungi. Aim us! Isang paring na bugal-bugal. Isang bungi. Timpas ang utang. Yung pa na paring kay Gorap. Oh Lord! Ingon ang bungi. Oh Hello, mayong hapon mga ka-shoot. Mga shout out mga ka-shoot. Shout out ni Gina Bill Basa. Ni shout out kay Kim Anthony Daniels. Shout out kay Albert Milik Dim. Shout out kay Binamin Olila. Shout out kay Binita Bisin. Shout out kay si Mariano Mix. Shout out kay Holden Kela. Shout out kay Ima Antigua. Shout out kay Aquilino Cabanyog. Salamat kay sa inyong suporta o kanako kung labo pa ni Kraken. Salamat, amping mo permi.